positive vibes, kami nagpasalamat kay Ubay-Ubay na gayud ang nagpada sa ilang mga entries sa GMA Regional TV Live Dance Challenge. Gamit ang music sa ato ang programa, kiniinyuhang madunggan karon mga kapuso. Pagbuhat mo sa inyong kaguling mga dance steps, sama na lang sa gibuhat sa usa ka tinunan nga si Gabrieli Hempisao nga taga Talisay City. Let's watch this. Salamat, Gabrieli. Murag ipangandaman gito ayos ninyo. Napoy cameo pag yung pet. Oo, pagka-cute. Thank you so much, Gabrieli, sa Pampa-Energy this morning. Mga kapuso, unsa pa inyong gipaabot, appeal na mo ipadala inyong video sa FB page sa GMA Regional TV Live. Ilakip inyong pangan ug lokasyon sa kahigayunan nga makita ang inyong talento sa telebisyon. Tara, appeal na ta.